Gusto ko dagan maibog sa kuang lalaki. Wala ka doon kay paman mo nga ani akong saging. Asa naman tong ingon ni BBM nga kakatanim lang aanihin na. Naunsa naman po niya akong anak. Naunsa naman po niya akong anak. Naunsa man ko mo gwapa. Naunsa akong anak in taon nga. Ano pa mangin taon nga mo gwapa. Nak basay luas si mama nak ni daging taon ni madalanak. Kita kung saan pag inato ni pagritok yun na. Surrender na bayat yung doktor na ni nak. Kamalun ka nakuha naging mga equipment ani sa ospital nak madapag. Bang ani mo hang naong nak. Dili na ni masiminto ma. Unsa na imong naong nak isa to anak. Pwede man ni siminto nak pero di na kakaistorya nak. Masagot ka anak di na kakakita nak. Ang solusyon na gid ani nak basig uli-ulian pa rin nak mangita lang tag mananambal ani nak basig na apa sinabuyagan na guro ni imong naong nak tara mangita tata. Ko ursit uy kagaw pa rin ako uy niglow up tingin ako dagoy bo. Dalaga na gyud ko. Day, sis day. Pwede may mga na day. Asa ganito dapat ang balay sa katong mananambal diri lang? Ti wala may manambalay diri tinang barang tinaa. Na lang siguro day kay murag barang jud siguro ang naong sa akong anak day bakit nangahiwi naman ang libat namang matagod ani day patambalan na lang nako. Asa man dapat ang balay anak day? Darati una sa atbang. Boss, oremos ano? Sus na araman day diha kaduol naman di ay. Taranak diha raman day nak. Day salamat day. Oremos ano mura ginamos. Oremos ano mura ginamos. Oh, mura ginamos. Oremos ano mura ginamos. Oremos mura ginamos. Oremos ang ginamos na ulod. Ayo mayong hapon. Nang ay sus murag mao na gid ni babarangan kay ignaong ko dako kayong bulang kristal ba. Mas kaya to. Nang magpatambal unta minang ba. Murag gibarang man gid ni akong anak nang kay bisag unsa una nako nang ba dili man gid maulian ang naong nang. Gusto bang gud niya mo gwapa siya nang ba pero murag gisumpa man gid sa kalibutan nang naguba man gid maayo yang naong nang. Usaon man nimo ni nang kaya ka nimo ni ugtuan nang pagwapa yang naong nang. Tira kayo na. Mangayo ko kwarta. Pila man pud na nang basig di pud na mo makaya nang basig demanding pud kay mamamarang. Ako demanding ka mga barang. Liman jud ko kwarta. Kung gusto mo pa imong anak, ay pakapil po na po din maibog siya ha. 50,000. Kung wala mo panguli mo rito sa inyo ha. Pero masigurado man ka nimo nang nga maayo ano gyud mo effective gid na sa akong anak nang. Kay magkuha na lang gyud ko nang naay may taga nagpaarawan dito tutor ko sa mga magsigagi-agi mangutang na lang gyud ko para lang maulian akong anak. Ano gitak-ang naman nimo akong anak nang basig mapagod ang bugan sa akong anak nang. Puti ba yung kayong bugan basig mapagod. Wala sotso naman diri ana kita. Pasayo ba mangit-ngit. Dali ra na pero ang naong magkay importante ana. Importante gid ang naong nang. Kay gusto na gid sa mukha pa kay para makauyab sa daghan. Ay, wala pabili ba na? Dali ra kayo na. Ay sa nang murag wala na mao imong pagpanambal nang ba. Kada ba sa imong kaugalingon wa kang katambal gitidi man da ikas. Wala pa na ka antina. Wala pa na cable. Bali ra korad sa like promo na. Rag summer bunal na po bunal. Wag tag ang kagid gawas ang muta. Agoy ka na ko sa muta. Mama gwapa ko ani ma. Wapa ka rin ay. I-apil na ba ako ihang liog kay para mo mas gwapa dyan sa maayo. Bunal na kunal. Time sa nang Anong sa damok? Ayaw pagbuot kay manang baray ko. Giun sa naman hiyon mo ni nang sa kong anak. Time sa nang. Giun sa naman hiyon mo ni nang sa kong anak nang ang samot naman hiyon ni kapangit nang. Magwapa na ko. Unsa pagkagwapaan na kanang samot magkakapangit na. Nga na jud na bagagi sa katangit bago mo gwapa. Lisod ba kay pagka gwapa dayon? Mais ka mangguro ni ma. Dili na is ka gwapa na ba kay kao? Murang nagduoda gid ni mong style nang ba. Tarong-tarong ani pagtambal nang. Ayaw ka balaka kamulian ra na pag-ugma balik din dari ah. Kini diba pagdala yung kwarta ha para maulian na siya. Pila man ni imikadlo magsige balik-balik diri nang. Isa ra ka adlaw gani no. Unya ka nang mobalik man may ugma. Unya maging ani ra na nang maglakaw-lakaw man dito pa sa balay nang. Durong makitambal man ha.
Sige nang, ano na lang nang. Nang, puho na lang kumuhatag sa imuha og ulian na gini akong anak dili sa kumuhatag og down payment kay lisod na ma-scam. Sige, sige, nalakaw na mo, kapalakaw na mo. Tara na lang.